Mga trumpeta nga plata, ang Ginoo miingon kang Moises. Paghimo og duha ka trumpeta nga plata ug gamita kini sa pagtawag sa katawhan aron pagtigom kanila ug ingon man sa pagpalakaw kanila. Sa higayon nga patingogon ang duha ka trumpeta, moduol kanimo ang katawhan diha sa ganghan sa tolda nga tagbuanan. Apan kon usa lamang ka trumpeta ang patingogon, moduol kanimo ang mga kadagkoan ug pangulo sa mga banay sa Israel. Kon patingogon ang tunog sa pagpasidaan, manglakaw ang mga nagkampo dapit sa silangan. Ug sa ikaduha mong pagpatingog sa tunog sa pagpasidaan, manglakaw kadtong nagkampo dapit sa habagatan. Patingogon gayod ang pasidaan kon palakon sila. Apan kung tigumon mo ang katawhan, patingoga ang trompeta apan dili ang tunog sa pagpangandam, ug ang mga pari nga mga anak ni Aaron maoy magpatingog sa mga trompeta. Ang pagpatingog sa trompeta himon ninyo nga walay katapos ang balaod sa tanan ninyong kaliwatan. Ug sa higayon nga makigubat kamo didto sa inyong yuta batok sa mga kaaway nga modaog-daog kaninyo. Patinguga ang tunog sa pasidaan aron hinumduman kamo sa Ginoo nga inyong Dios ug sa ingon maluwas kamo gikan sa inyong mga kaaway. Patingoga usab ang inyong mga trompeta sa higayon nga magsadya kamo sa inyong pagsaulog sa naandang mga kasaulogan, sa sinugdan sa mga bulanog sa inyong mga halad nga sunugon ug sa mga halad sa pakigdait. Mahimo kini nga handumanan alang kaninyo atubangan sa inyong Dios. Ako ang Ginoo nga inyong Dios. Mibiya sila sa Sinai sa ika-20 nga adlaw sa ikaduhang bulan sa ikaduhang tuig, mipataas ang panganod gikan sa tolda nga tagboanan. Ug ang katawhan sa Israel mipanaw gikan sa kamingawan sa Sinai. Ug unya mihunong ang panganod dito sa kamingawan sa Paran. Sa unang higayon ng lakaw sila sumala sa sugo sa Ginoo kang Moises. Ang nagdala sa bandila sa katawhan sa Juda maoy naguna sa ilang mga pundok ug ang nanggulo kanila mao sina Hason nga anak ni Aminadab. Ug ang nangulo sa katawhan sa banay ni Isakar mao sina Tanael nga anak ni Suar. Si Eliab nga anak ni Helon maoy nanggulo sa mga sakop sa banay ni Zabulon. Sa dihang nahipos na ang tolda, nanglakaw ang mga anak ni Gerson ug ang mga anak ni Merari nga maoy nagyayong niini. Maoy misunod paglakaw ang kampo ilalom sa bandila ni Ruben uban sa ilang mga pundok ug ang nangulo sa panunmao si Elisur nga anak ni Sedeur. Ang nangulo sa banay ni Simeon mao si Selumiel nga anak ni Surisaday ug si Eliasaph nga anak ni Deuel maoy nangulo sa banay ni Gad. Unya misunod pagpanglakaw ang mga kaliwat ni Kohat nga nagdala sa mga sagradong butang. Sa wala pa sila moabot, napatindog na ang tolda. Ang nagdala sa bandila sa banay ni Ephraim maoy misunod paglakaw uban sa ilang mga pundok ug ang nangulo sa ilang panunmao si Elisama nga anak ni Amihud. Ang nangulo sa banay ni Manases mao si Gamaliel nga anak ni Pedasur. Si Abidan nga anak ni Gideoni maoy nanggulo sa banay ni Benjamin. Unya misunod paglakaw ang nagdala sa bandila sa mga sakop sa banay ni Dan nga didto sa luyo sa tibuok panunuban sa ilang mga pundok ug ang nangulo sa ilang panunmao si Ahieser nga anak ni Amisadai. Ang pangulo sa banay ni Aser mao si Pagiel nga anak ni Okran. Si Ahira nga anak ni Enan maoy nangulo sa banay ni Neftali. Mao kini ang pagpahimutang sa katawhan sa Israel sa ilang pagpanaw. Si Moises miingon kang Hobab, ang anak sayang ugangan nga si Jethro nga taga Midian. Nagpadulong kami sa yuta nga giingon sa Ginoo nga ihatag niya kanamo. Kuyog kanamo kay ayohon ka man namo pagtagad kay misaad man ang Ginoo sa Israel nga pauswagon niya ang Israel. Apan si Hobab mitubag kang Moises, dili ako muban. Mopauli ako sa akong nasod ug sa akong mga kadugo. Ug si Moises mingon, ayaw intawon kamig biyay kay nasayod ka man kon hain ang angay namong kampuhan dito sa kamingawan ug ikaw man maoy maggiya kanamo. Ug kon mokuyog ka kanamo, bahinan ka usab namo sa bisan unsang kaayohan nga ihatag sa Dios kanamo. Ang mga tawo mipanaw, busa mipanaw sila gikan sa bukid sa Ginoo sulod sa tulo ka adlaw. Naguna kanila ang sudlanan sa kasabotan sa Ginoo samtang nangita silag dapit nga kakampuhan nila. Ug ang panganod sa Ginoo nagpaibabaw kanila panahon sa adlaw sa matag higayon nga manglakaw sila. Matag higayon nga dad-on ang sudlanan sa kasabotan, si Moises moingon, tindog na o Ginoo ug pati bulaaga ang imong mga kaaway ug abuga ang nasilag kanimo. Ug kon ibutang na ang sudlanan sa kasabotan, siya moingon, balik o Ginoo nganhi sa libo ka libong Israelita.